Ay, ka mga nice people, di ami sa bagong kalsada or diversion road diri paingon sa Kang Nonok. Aw paingon ni sa Santo Rosario? Diya, mauna ang kalsada paingon sa market ug mauni ang atong pantalan sa Baybay. Unja mauni ang bagong kalsada paingon sa Santo Rosario ka mga nice people. Akong kauban si Ate Helen. Hi Ate. Hi. Welcome to my vlog. Mauni ang bagong update. Mauni ang bagong update diri sa bagong kalsada paingon sa Santo Rosario nga gihimo sa atong city government o Baybay City. Mauni ka mga nice people. So kami ni Ate Helen magsorry-sorry mi ngadto ug asa mi lusot. Atong baktason Ate Helen. Baktason kuno na namo paingon ngadto daghang nagwalking ngadto. Oh, daghang nagwalking sa ilang nice nga kalsada paingon sa Santo Rosario. Nya mawo man ta mag-vlog oy kay naamay nagkuan. Nang lakaw paingon diri among ikahinagbo. Kay hapit na ang fiesta sa Santo Rosario karon pong October 21. So kami ni Ate Helen. Ay! Ganina na sila mangagi. So amo ning i-front ang among kamera ni Ate Helen kay naay mga napaparating na tao mauwaw ta. Ninduta na kaadyo diri ka mga nice people. Oy, ninduta na kaadyo diri sa ilang lugar. Protective na gajud sila kaadyo sa dagkong bawod sa ilang balay. Oh, nindot na kaadyo diri ka mga nice people kay giprotektahan na sila sa diki. Ang tubig gikan sa dagat di na basta-basta mosulod nga duha sa ilang panimay tungod sa bag-ong kalsada nga gihimo nga hinglabihan gadyong lig-una sama ing ani layo na kaadyo ang tubig. Di na basta-basta mo kuan ang tubig diri mulas ay arang lawman na kaadyo diri Ate Helen grabe lawman na gitagaan gajud sila og kuan kanang rebelihiyo para manindot na ang ilang lugar diri sa Santo Rosario. Ing anak kanindot ang pag hatag og proyekto ang atong city government o Baybay City Liti. Di ba mo ni nindot nga pamaagi sa atong panggoberno nga tanan jud maka-benefit sa unsay project. Ani kanindot nagihimo diri sa Santo Rosario sa atong city government o Baybay City. Wa ko nang promote na. Amis ra ko sa gihimo nila nga kalsada diri sa Santo Rosario kay protektado na sila sa unsa nga kakusog sa hangin kung mag bagyo-bagyo o kusog nga bawod kay dili na mulas ay ang tubig diri sa ilang panimalay gikan sa dagat tungod sa kataas na ang ilang diki diri tungod sa paghimo sa kalsada. Ingana na kanay sila diri ka mga nice people. Naamis ra ko kaadyo mauna na ang ilang panagatan ka mga nice people. Daghan sila bangka diri. Di ato ko nung libuton ate paingon ngadto. Dako-dako naman jud ang nahimo no. Taas naman di ang kalsada. Ako ba ni siminto atong pangkaron? Nasimentado na jud. Ninduta. Uy, mao din ni ilang gym Ate Helen? Na ilang gym Wow, naay mga bata nag-dancing ni. Nag-practice ni sila Ate Helen. Uy, na ilang panagatan Ha, mao na isinsoro? Pukot. Mao na ipukot sa sinsoro? Mao kuno ni pukot sa sinsoro ka mga nice people. Ilang gipang bulitan. Dako sa ilang pukot Aran dako din ang bangka mo kuan ani? Pukot sa sinsoro ni. Bagaa bugata tali ani. Milyon puhunan tali ana. Dili po na basta-bastang puhunan ana. Milyon piso pod. Diyan na may sa Santo Rosario. Already na sila for fiesta.
Nana sila arko nga isda. Kay nga no, nga nag-arko silang isda kay isda manggajud ang una nilang kuandiri pangita. Nana, unindot na sila arko. Turang nga ito ba? Diretso naman dahil ko ano? Ini grupo na, grupo ni. Unsa ni nga group? Group 4. Unindot na. Asa pa mag group 1? Ito. Aw. Nana sila ikuan. Grouping sila ni sila arko. Nag-groupings na sila arko. Nabaliktad man tagsud ate. Ay, Group 4 man. dapat unta diri deta nagsugod usa tahing exit nga to. Group 3. Arko sa group 3. Ate, padaplin. Hello. Kay Arko sa group 2 ni kamang nice people. Partner in crime si Ate Helen ako sa vlogging. Then ang Arko sa group 1. Arko sa group 1. Welcome visitor. Okay, bye. See you on my next vlog. Bye-bye na Ate Helen. Okay, bye. See you on my okay, bye. See you on my next vlog with Ate Helen. Okay, sa patong wala pa nakasubscribe sa akong channel Almajoy Vlog, please subscribe to my channel Almajoy Vlog and don't forget pindutin mo ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for watching.